Paghimo og gater o sandayong sa atop ang negosyo ni Nemesio Prajes sa poblasyon Prosperidad. Iyang mga customer, kadtong mga nagapatukod og balay, apan tungod sa pandemya, apektado matod pa ang ilang nahimong kita, tungod kay mas giuna naman sa kadaghanan ang mga nag-unang panginahanglanon sa pamilya. Murag ang diferensya na gyud siya sa kuan kontra sa una nga atong kuan kita kay tuod ang mga tao karon siguro na pambugas na lang yun. Oo. Ang negosyong bugasan sab nila Sharwell Romero, lakip sab sa naapektuhan ng income. Minus po ng kita ba? Pandemic baya po. Samtang, kining gamayng sari-sari store nila Manong Agustin, minus na sab ang kita. Wa gyud kay kan, wa gyud kita kay tungod nang nangayo lagi tatagkuan mo na pwede wa kan mahadlok man lita kay kan kaning tindaw bago pa magilan lagi tukod ron nga bulan na. Yeah. Wa gyud taon minus gyud og kan. Tungod sa epekto sa pandemya, ngadto sa ilang mga negosyo, usa ka ordinansa ang giaprubahan sa Sangguniang Bayan sa Prosperidad nga naghatag og lugway sa deadline sa pagbayad sa buwis sa negosyo o business tax ug uban pang mga balero nun sa lungsod sa tinguhang matabangan, ilabi na silang mga gagamay nga negosyante. Ang pinagkatumong gyud niya ani sa tanan mao ang paghatag og higayon sa atong mga negosyante nga dili sila kaayo magkaproblema sa existence nga ordinansa nga ang deadline January 20 tana. Tungod sa sitwasyon nato karon nga ana ata sa pandemic. Pinasikad sa ordinansa gikan sa deadline niini nga January 20, 2021, gisibog kini sa March 20, 2021 nga walay penalidad ug interest. Giklaro sa sanggunian nga alang lamang kini sa mga buluhisan sa negosyo o walay labot ang real property tax o buluhisan sa mga kabtangan o propiedad. Ang maong balita, gikalipay sa mga apektadong gagmay nga negosyante tungod kay dako na matod pa kining bintaha kanila, ilabi na nga wala pa nila maproseso ang pag-renew pagkuha sa ilang lisensya sa ilang negosyo. Salamat kay dako pod nga naman lang galing nga ilang gi-extend. Salamat punta kay basig dugay-dugay March, February baka ko makakuha sa akong lisensya nga na. Salamat ra pod kay way penalty. Mas maayo na sir, ngayon na kay nakasabot sila. Ngayon na kay tuod sa kalisod sa mga tao karon. Nga naepektuhan ba gyud ang mga kuan, mga negosyante karon. Oh, Mas maayo nang na-extend kay para makakita pa mig mga kwarta kung among ikabayad ba. Na-out na mas maayo na. Gikumpirma sa PTV News ni Prosperidad Mayor Frederick Mark Miliana nga gipirmahan na niini ang maong proposed ordinance. Apila ni Ronquillo sa mga negosyante sa Prosperidad nga bayaran na ang ilang mga obligasyon sa lungsod ug dili na paabuton pa ang gitaklang deadline sa Marso 20. June Espina para sa Bayan.